Matahom nga kabuntagod mga kapaglaom, atong hisgutan ning adlaw Hunyo 8, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang gahom. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 8 bersikulo 26 nga nag-ingon, ug bibangon siya ug iyang gibadlong ang mga hangin ug lanaw ug miabot ang dakong kalinaw. Dili ko gusto og hangin, ilabi na dili ko gusto sa mga bagyo. Nahigmat ako sa tunga-tunga sa kagabhion sa among bag-o nga balay sa usa ka kawaluan ka milya kada oras ka hangin. Human sa mga desperado nga tawag sa mga otoridad, ako gipahibalo nga kini mao ang mga hangin sa Santa Ana. Usa ka kusog nga yugto, sila miingon. Kusog, kini usa ka bagyo, ako naghuna-huna. Nahitabo nga bag-o lang namo gipalit ang among balay sa usa ka lugar nga agianan sa kusog nga hangin. Hingpit nga nahadlok, akong gidapit ang akong bana nga mag-ampo nga magkauban. Sa diha nga nahumana ako sa pag-ampo, siya nakatulog. Nakatulog, ug dili ako, nagpabilin akong nagmata. Sa diha nga siya nahigmata sa buntag, siya malipayong mipahibalo. Tan-awa, ikaw adunay gasa sa pag-ampo apan ako adunay gasa sa pagtuo. Ug tan-awa, miabot sa lanaw ang usa ka makusog nga unos, nga tungod ni ana ang sakayan natabon-tabunan sa mga balod, apan siya nagkatulog. Mateo 8 bersikulo 24. Nakatulog, unsaon kana nga posible? Gitawag ni Matthew kini nga bagyo nga sismos megas, usa ka dako nga pagtayog sama sa usa ka linog sa lanaw. Bersikulo 24. Ang mga tinun-an nahutdan og mga kapilaan nga nakaamgo nga sila walay gahom niini nga particular nga bagyo. Unya, ang mga mananagat midangop alang sa tabang ngadto sa karpintero. Sila desperado kaayo nga ilang pagtuaw sa Grego nga pinulungan ni Mateo girepresentahan sa 3 ka pulong lamang nga sama sa Ginoo, tabang, mga matay. Bersikulo 25. Namatikdan ba nimo nga ang atong labing desperado ug kinasing-kasing nga mga pag-ampo kasagaran tabang, palihog, tinuod, ngano, salamat. Usa lang kapulong sila miduol kang Hesus ug ang ilang mga pagtuaw nakapukaw kaniya. Siya miingon kanila, nganong nalisang man kamo o mga tawong diyutay pagsalig? Ug mibangon siya ug iyang gibadlong ang mga hangin ug lanaw ug miabot ang dakong kalinaw. Bersikulo 26. Gikan sa dakong bagyo ngadto sa dakong kalinaw, ngano nga sila nahadlok? Sila walay gahom ibabaw sa dakong bagyo sama kanato. Usa ka kalit wala damha nga bagyo, gibuhat namo ang tanan nga among mahimo apan kini dili mo gana. Ang among sakayan, ang among pamilya, ang among trabaho, ang among kaminyoon ug uban pa. Gibahaan sa mga balod. Unya nahinumduman namo nga si Jesus anaa sa sakayan ug kami makapahulay sa mga mipahulay sa dakong bagyo. Nasayod ka ba kun ngano? Tungod kay kita walay gahom. Apan si Jesus puno sa gahom. Siya ang atong manluluwas, Ginoo ug manunubos. Siya ang atong miga nga Dios. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, among gidayig ang imong gahom ug pagkamaayo. Salamat kay ikaw ang Dios nga nagdumala sa tanan ug diha kanimo walay imposible. Sa panahon nga adunay hagit, kalisdanan ug mga butang nga dili namo makontrol, tabangi kami nga dili mahadlok kun dili mo salig lamang diha kanimo. Hatagi kami og kusog, kaalam ug kaisog sa pagpadayon sa among paglakaw uban kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.